Brad, butuhan na Brad. Ay, asa mo ta mga nani? Nabitaw sakto kayo unsa na oras sa haro. Pero ako sa nito wasan kong email. Kasi kaya grabe. Ay, sir, iwasa kay mga unsa ta? Mga unsa ta dito? Bitaw. Sige. Kaya na Brad, kaya na. Tara. Malagi mo dali. Sakto yun. Gutom tayo. Oh, birthday na ako ron. Siguro iyandaan ko sa kong papa ron. Tangnaw. Sakto tayo. Salamat ya Brad. Sakto nyo kayo ng orasahan yun. Uy, buro ni handa na ko dong. Nagkakali kayo, mga naman ginabot ni Papa. Ori lang handa. Da, kulang naman na to na. Oy, sakto yun. Saan mo to ni? Sige, Sige, aturang kulang kay sabot na tani ha. Wow. Respitar, respitar. Nagmera Kaya kayo, Ay, problema na. Ako yung may igsoon na nigaluto kani sila. Ay, ila sa mo sa kong mga igsoon. Ila sa mo. Ay, mga ulo ta kay gutom naman yan. Mag-ila-ila pa ka mo kayo niyan na rato ka. Sige ah. Sige. Ito sa atin, tal mga ikaw na ta. Ah, muli ka na to? Bawa pa yun? Maulit ta oy. Muli ta? Ulit ta. Mahuli ni. Iwan na lang. May lamay. Bahang. Arte pa mo ganiya mga on raman day magpansit kanton di ay. Kani oh, arte kayo. Kani po no, di mo kaubahaw. Ingon na mo Papa. Ano? No, mo gani ko no nagukat. Age,